Dungan nga ni pailawom sa interoperability training ang elite forces sa AFP ug PNP sulod sa usa ka semana dinhi sa Dakbayan sa Davao. Gibutyag ni Task Force Davao Commander Colonel Dalan Comia, naghiusa ang mga nagkadaang units gikan sa Davao City Police Office kun DCPO SWAT, AFP Joint Special Operations Group kun JSOG, PNP Special Action Force kun SAF, Regional Mobile Force Battalion kun RMFB 11 ug Task Force Davao sa pagbansay aron sa pagpalig pa sa seguridad sa Davao City kontra terorismo. It's so unique. It's because dito lang sa Davao City nagkaroon ng interoperability training ang Special Operations Forces ng AFP and the PNP. Pinagsama natin, kinonbind natin, inintegrate natin, nag-come up tayo ng sariling capability to address an act of terrorism specifically for Davao City. Atol sa culmination sa maong aktibidad, nagpahigayon og capability operation aron masukod ang kapasidad sa mga Special Operations Forces diin tulo ka mga scenarios ang ilahang giaksyonan o girespondihan. Unang senaryo, usa ka bus hostage taking, din adunay dalang bomba ang mga terorista. Ikaduhang senaryo, nakalusot og nakapamomba ang mga terorista sa syudad ug niadto kini sa mga built-up areas. Ug katapusang senaryo, ang pagsulod sa mga terorista sa Davao Gulf. Matod ni Comia, kini ang pipila sa mga posibleng mga insidente nga mahitabo nga ilahang gipangandaman aron mapugnan gilayon ang mga terroristic attacks ug matubag ang mga hulga sa seguridad. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Aimee Ginita, Tatak RMN.